Unsa may atong buhaton sa mga tao nga magdani kanato sa pagpakasala? Si Jesus mingon, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impierno. Kining mga panultihon dili angay sabton sa iyang mga letra kundili sa iyang nagpaluyo nga mensahe. Ang mga tawo nga magdasig kanato sa pagbuhat og daotan angay gayud natong likayan og biyaan. Ang atong mga higala atong unungan sa mayong binuhatan apan dili sa daotan. Si San Pablo nag-ingon, ayaw ka mo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa mayong pamatasan. Sakto ang gingon, we cannot hang out with bad people and expect a good moral life.